Alright, so nata diri karon sa beach house. Ang say challenges ani is kaning among mga coral gitaya na siya. So gi-attack by rust. So ang mga iron bars mo na nagsulgod na og ka-rusty. Then every hinge sa door is you need to oil para dili mag rust food. So muna challenges no sa when you encounter the beach house. Ya dako na sa damong talisay. Ya ang likod na to na name tree. So muna 3 years ago nagtanom na tani. So dako na siya. So landong na ang kuan pohon. Ang previous na to kay magamay kayo. Ya ang beach diri karon. Aya ay ang dagat karon. So di kay taka feel sa kuan. Pero muna. So Merry Christmas ninyo o enjoy your vacation. So ari na sa ta diri. Bakasyon ta, manginhas ta o mangaon sa ta o tuyong. Kung naay makakuha dag tuyong. Okay? Kas kay nagbahaw, muna diri. Okay? So the beach house. So na green na. So bantayan ta kay daghang taay sa ero diri. Nasa ta dito garden likod na ay mga lubing gagmay. So kani dwarf ni na lubi kang among gitanom kay para makuha na mapusla na siya. So yung ana ka special ang mga gitanom na to selected na. Dito sa likod na ay mga fruit bearing trees, na ay avocado, na ay guyabano, na ay atis. So kana mo na pinaka-importante sa balay basta naka sa beach house kay ni kaning beach house nindot siya tan-awon kung morning or sa picture, pero magpuyo gani kadre perting alimuta depende kung mo nang nagtanom mig kahoy na dagko kay para naay shade during morning. Kay kung early morning okay ra gid siya, pero once na mga 8 to 12 perting alimuta, especially kanang kuan kanang season. So wala mo na challenges din. Right, so daghang salamat. Alright.